Nagpasalamat si Ronald Bunot abante sa iyang mga supporters ug fans nga misuporta ug giuban kaniya sa iyang journey sa usa ka sikat nga American talent search sa Estados Unidos. Atol sa elimination round alang sa finale, daghan ang midayeg sa semifinals performance sa Cebuano singer human niya gikanta ang I Will Always Love You ni Whitney Houston. Gani daghang mga fans, lakip na mga judges ang napabilib sa iyang performance. Apan wala siya kasibog alang sa finale, subay sa resulta sa online voting. Sa iyang post sa social media, nagmalaumon siya nga malakip pa sa wild card alang sa finale karong September 26. Magtigi sa finale ang dance group nga Chibi Unity ug ang Pinay magician nga si Ana de Guzman. Ay, salamat kayo sa mga taga-Pilipinas o sa mga taga-Pilipinas na naa-diri sa US. Salamat kayo sa inyong mga suporta na ko, ha. Salamat kayo sa inyong po. Salamat kayo. Bisag kung sa'yo, may tabo na. Palayo na punta. I hope na palayo na yung support na ko. Hangtod sa hangtod.